Nagpatabang ang pamilya ning usa ka overseas Filipino worker nga giingong gimaltrato sa iyang agawn didto sa Saudi Arabia. Nanawagan sila nga matabangan siya nga makapauli dinhi sa Sugbo. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Midangup sa buhatan sa Dole ang pamilya sa OFW nga si Yuyen Magbanwa. Domestic helper siya dito sa Daman, Saudi Arabia ug giingong gimaltrato sa iyang amo dito. Nahibaw sila niini human giingong milabay og suwat pagawas sa iyang gipuy-an ang OFW. Laing OFW ang mikontak sa pamilya kabahin niini. Dito sila kaganiha sa buhatan sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA alang sa pag-file og complaint ug pag-contact sa ahensya. Samtang sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA, nagpatabang sab sila aron matultulan siya. Nakadawat na lang niya na nga wala ging maltrato siya, gipriso, gibuwad sa init. Nga nakubi ka ba? Buhi pa ba na siya karon? Panghinaot sa pamilya, mapapauli na si Magbanwa dinhi sa Pilipinas. Mga duha ka buwan siya sa Saudi ug wala sila'y komunikasyon kaniya hangtod nga nadawat ang report sa di maayong pagtratar kaniya. So gusto, hangtod karon wala na nagaduda na niya. Basig na kabay murag nagi something ngadto ba. Matod sa case officer sa OWA, iduso nila sa ilang buhatan sa Saudi Arabia ang kaso ni Magbanwa. Ato ning ipada sa kuan sa Polo sa Alcobar sa Philippine Overseas Labor Office kay OFW tuaman sa Dammam. So mo may pinakaduol na office dito. So ilang buhaton once they receive the request kay on our end we will treat the case as very urgent. Okay, para usa siya sa ma-prioritize na case dito. Nico Sereno, Balitang Bisdak.